it says here, but now independently of the law the righteousness of god is tangible and brought to light through jesus the anointed one this is the righteousness that the scriptures prophesied would come it is god's righteousness made visible through the faithfulness of jesus christ and now all who believe in him receive that gift for there is really no difference between us for we all have sinned and are in need of the glory of God. Yet, through his powerful declaration of acquittal, God freely gives away his righteousness, his gift of love and favor now cascades over us. All because Jesus, the anointed one, has liberated us from the guilt, punishment, and power of sin. Jesus' God given destiny was to be the sacrifice to take away sins, and now he is our mercy seat because of his death on the cross. We come to Him for mercy, for God has made a provision for us to be forgiven by faith, in the sacred blood of Jesus. This is the perfect demonstration of God's justice, because until now, He had been so patient holding back His justice out of His tolerance for us, so He covered over the sins of those who lived prior to Jesus' sacrifice. And when the season of tolerance came to an end, there was only one possible way for God to give away His righteousness and still be true to both His justice and His mercy, to offer up his own Son, to, to, so now, because we stand on Jesus' faithfulness on the faithfulness of Jesus, God declares us righteous in His eyes. Well then, is there room for boasting? Do we do our works bring God's acceptance? not at all it was not our works of keeping the law but our faith in his finished work that makes us right with god so our conclusion is this god's wonderful declaration that we are righteous in his eyes can only come when we put our faith in christ and keep and not in keeping the law in verse 30 it says here since there is only one god he will treat us all the same he eliminates our guilt and makes us right with him by faith no matter how we are Father, we praise you we give you glory lord salamat kay karon kabuntagon. salamat sa imong pulong, lord kay imong gipaambit ka salamat sa maayong balita nga imong gipadangat ngari pinaagi ni apostle paul sa imong pagsulat mga lord god sa book of romans O lord kani nga pulong imong gipreserve hangtod kanamo karon nga henerasyon kay kani nga pulong ginoo buhi sa among kinabuhi and still effect unto, until this moment O god because you are the same Yesterday, today and forever, I apply your precious blood, Lord Jesus, sa amtong tagsa tagsa and I cancel all the works of unclean spirits Lord God in the name of Jesus. Lord, salamat Kayo ka sa imong pagkamaayo. Daligon ka sa katapusan in Jesus name. Amen. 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 Hallelujah. Praise the Lord, my son. Ang book of Romans nindot kayo. Hallelujah. Nagsugod si Pablo Dere nga pwede na ko nga magpakasala aron mapakita ang pagkamaayo sa Ginoo ang tubag. No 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 no. Ha? No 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 no. No, naingon na uban mga igsuon nga gidawat naman ako sa si Ginoo sa akong kinabuhi, no? Okay raman man nga mapakasala ko kay kung magpakasala ko, mas masinati nako ako ang pagkamaayo sa Ginoo, no? Unsa ito pag ni, Paul mga igsuon? Not at all. Hallelujah. Not at all mga igsuon ang tubag ni Pablo anak Hallelujah. No, nadrem Na ang ison. Ha? Hallelujah. So verse 4, do the riches of his extraordinary kindness make you take him for granted and despise him? Haven't you experienced how kind and understanding he has been to you? Don't mistake his tolerance for acceptance. Do you realize, do you realize that all the wealth of his extravagant kindness asam ni? Ay, nagbasa ko sa chapter 2 kanina. Uh, karon na di ay niyan idagan dai ni mga ison. Ah uh, sabi ni dagan ni ambak um na may ambak um ambak um na mga akong kan mga ison. Sayop ni siya, no? Lingon dai mga ison, hallelujah. Sa tingala mo kung adimo ni mo akong gibasa. Dress of verse 3 mga ison, nagaingon si Lord diri ang ambak ison ang ako ang uh, ang ako ang monitor ison ni ambak sa chapter to, no? There's a verse three ngon, but what if some were unfaithful to their divine calling? does their unbelief weaken God's faithfulness? Absolutely not. In verse 4, God will always be proven faithful and true. Mga egsoon, bisan pa nga kita, dilita faithful si Lord, nagpadayin nga faithful mga egsoon. Muna, mga egsoon, nag-ingon ang uban nga, okay raman ko nga magpakasala ko, kaya ang ginoo faithful na magdadya kong mga egsoon. No? Nag-ingon din sa verse 5, but what if our wrong, wrong shows how right God is? doesn't our bad serve the purpose of making God look good? Of course, I'm only speaking from a human viewpoint. Would that infer that God is unfair when He displaces His anger against wrongdoing? Absolutely not. For if that were the case, how could God be the righteous judge of all the earth? Kung magpadain ka sa pagpakasala ang mga egsoon, bisan pag ikaw nakasinati na sa kapasaluan sa ginoo, bisan pag ikaw, hallelujah, no? Ah, nakasinati na sa pagkamaayos sa ginoo, pero it does not lead you to repentance o nagpadayon ta sa pagpakasala mga egzoon. Hallelujah. You will receive God's judgment mga egzoon. Ngayon rin mga Verse 6, absolutely not. For if that were the case, how could God be the, God be the righteous judge of all the earth? So if my lie, verse 7, no? take note mga egzoon. Kaya uban ba mga egzoon? ngon nga. okay kira mga kayo, luwas na kayo ko. Kaya nagpadayon ko sa, pag magpadayon ko sa pagpakasala mga egzoon. No kung ikaw nakadawat sa pagkamaayos sa Ginoo kung ikaw nakadawat mga igsoon ug kapasayloan sa mga semo sa mga sala it does not give you the license to commit sin again and again but it will lead you to humble down yourself to melt your heart down and to repent before God nga makaingon juga ka nga Lord grabi gud imong gugma grabi juga ka, ka maayo Lord songkena kinabuhi, Lord wala juga kay mahimo Lord kung wala ka Lord pasaylo ako sa akong mga sala no huh? Hallelujah! No, the goodness, the kindness of God, mga eisyon, is meant for us to humble down ourselves before God and to repent. It's not meant for us to give us a license to commit sin again and again and again. again mga eisyon. Is it proper for us in verse 8 for us to sin just so good things may come? May it never be. Ingon ni Pablo May it never be. Ha? Hallelujah sa sa other nga translation mga exoon ha hallelujah in in NIV no let us do evil that god may result their condemnation is just no in verse as a AMPC and why should we not do evil that good may come as some slanderous charge us with teaching such false teaching is justly condemned by faith by, by them nagaingon mga exoon ni si Pablo nga aduna mga nagtudlo mga exoon na, na misinterpret ang among pagtulunan no na misinterpret nila ang mong pagtulon-an kay abi nila among pagtulon-an nag-ingon nga ang grasya sa si Ginoo nga nakanimo haleluya bisan pag magpakasala ka no okay ra kayo ningon si Pablo no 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 hallelujah no they deserve to be condemned matod pa ni Pablo igsuon haleluya <laughs> no Pero ikaw klarohon klaro nato no ang pag interpret sa Bible no dili ta mo interpret sa usa lang ka verse na no? mga tao Ixon, nga mo pick up lang usa ka verse interpret nila no na no? Hallelujah. dan na nato ang kanya tibukan nga mensahe sa Bible o unsay buot ipasabot mga egzoon. Tanaw nato nato ang uban nga mga scriptures mga egzoon because scripture interpret scriptures mga egzoon. So do not just look at at one verse no kung interpret ang scripture tan nato to unsay ang konteksto no. Unsay ang konteks aning nga verse no. Unsa ang pagtanaw nato nato sa iyang konteks mga egzoon ay mga pamaagi anak no. Gitawag nato na siya o mga egzoon o exegesis no. Salamat ko sa ako ang mentor, sa ako ang magtutudlo ni ining nga uh, interpretation of the scripture. No, no, other than Reverend Edward Roperos, no, daghang ko sa siya. And of course, my former mentor, mga egsoon, si uh, Reverend Reverend Sik Woo, si Pastor David Wu. Salamat ko siyang kinabuhi, kay kaya dahil ko nakatunan siya, mga egsoon, no. Hallelujah. Aduna yung uban nga magsangyo sa pulong. Okay raman na man ang magamit ta og one verse as long as our interpretation would not limit to that one verse mga egson. Our interpretation mga exord so be contextualized hallelujah in the context sa kanang scripture so, tan-aon nato mga verses before and after to that no hallelujah tan nato gitawag na siya subdivision no tan nato yung subdivision mga exord unsa ni siya unsay kinatibuk an ani nga buot buot pasabot nga punto og tan po na nato hallelujah the verses before and after that og tan po na nato that chapters before and after that no tan tanawon po nato ang kinatibukan sa book, like sa book of Romans, o sa mga tema ginaan eh. No? O dili lang diya sa book of Romans, mga iso, o, dili the whole context of the New Testament. No? Tanawon nato na siya. No? Kung kaniba ang atong interpretation ni ining of verse, eh, dili ba contradictory sa tibuok ka tema sa New Testament? Or kaniba ang atong interpretation sa verse, dili ba contradict sa tibuok tema sa sa sa, all, sa tibuok libro sa Bible? Otherwise, no? you are just making your own interpretation. No? Wala ka ni dig deeper kung unsa ba ang interpretation na mga igsoon na idonay mga gitawag nga mga hyper grace nga teaching, no? Nga ingon sila nga okay ra kaayo nga nga kuan, nga magpakasala ka kay luwas na maka gidawat naman ni si Ginoong Hesus, no? I'm telling you mga igsoon, no? Ang tinud anay nga ni dawat ni Ginoong Hesus sa iyang kinabuhi, no? Is the one who obey the Lord Jesus Christ is a follower of the Lord Jesus Christ. Do not tell me nga gidawat na nimo si Ginoo Hesus sa si imong kinabuhi as your Lord and Savior pero nagpadayon ka sa pagpakasala mga ison. It does show nga wala pa gid nimo gidawat si Ginoo Hesus sa si imong kinabuhi mga igsoon kay kung imo nang gidawat nga tinod anay si Ginoo Hesus sa si imong kinabuhi mga igsoon the Holy Spirit mga ison, mo kunsad nga nakanimo mga igsoon tungod kay tinod anay ka nga nidawat Hallelujah sa Ginoo nga nakasimong kinabuhi og ang ginabuhat sa Holy Spirit mga igsoon iyang ginaputol mga igsoon iyang ginaputol iyang ginaputol Hallelujah, ang mga dili maayo sa si mga kinabuhi mga igsoon og ay mong buhaton just to submit and to obey to the Holy Spirit mga igsoon ha Halleluya, ang tinud anay di ay nga pagdawat nato sa pagkamaayo si sa Ginoo sa atong kinabuhi Hallelujah, mo mo resulta it will melt down our hearts and will lead us to repentance mga ison. No when we repent Hallelujah. Nga nung na-feel na nato nga sinful ta, pamuhat na sa Holy Spirit, mga egzoon. Sa dihang atong gidawat sa si ginusos sa atong kinabuhi, mga egzoon. Hallelujah. Og mo, mga itagpasaylo sa atong mga sala, mga egzoon. When we repent, mga egzoon, it is the process nga ginaputol sa ginoo ang sa Holy Spirit ang mga dili maayo sa atong kinabuhi, mga egzoon. Managi ni Pablo nga circumcision. No? Gina-circumcise, dapat gina-circumcise ang atong kasing-kasing egzoon. No, ginapotol ang mga dili maayo sa atong kasing-kasing mga egzoon. So I want to correct, no? I want to correct some of those teachings mga egzoon nga ingon nga okay ra kaayo nga magpakasala ka kay imo na manggidawat sa si Ginoo sa imo kinabuhi luwas na ka i'm telling you mga igsuon hallelujah ingon si Pablo no i they deserve ingon ni Pablo o, mga igsuon sa verse 8 is it proper for us to sin just to go so just just so good things may come, may it never be. Yet there are some who slander us, no? Adunay uban nga nagistorya, nag slander sa amoa and claim that that is what we teach. Ningon si Pablo nga adunay uban mga tao nga nagingon sila nga mao ni among gitudlo, no? Nga kung imong gidawat na ang pagkamaayo sa Ginoo, kung imong nagidawat ang grasya sa Ginoo sa pagkaluwasan, pwede ra kay ka magpakasala. Ningon si Pablo nga This, yet there are some who slander us kani at paninga mga pagtulunan mga ekson sa diyang buhi pa si Pablo sayop ang ilang pag-interpret sa pagtulunan ni Pablo. May it never be. There is a verse 8 mga egson. Wala ni naapil sa akong gibasa ganina pero ako ning lakbitan kay kuan importante kay eh. May it never be. Yet there are some who slander us and claim that that is what we teach. Ingon si Pablo, yung sa istorya ni Pablo sa umaong nga mga tao, nga mali ang ilang interpretasyon, they deserve to be condemned for even saying it. Ha? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Na? They deserve to be condemned for even saying it. Kani adto pa din, mga ikson, buhi pa si Pablo. Aduna ni mga tao nga sayop ang ilang interpretasyon sa pagtulon ni Pablo, nang itawag nato nga hyper grace nga okay lang nga magpakasala ka, magpakasala, magpakasala bisan imo lang gidawat si Ginoo sa si imong kinabuhi og nga ginuo og manluluwas. I'm telling you mga igsoon, kung ikaw notin, kung ikaw tinuod nga nidawat kang ginuso sa si imong kinabuhi as your Lord and Savior, aduna gyoy kabag-uhan nga mahitabo sa si imong kinabuhi. Mao <laughs> na giingon ni Pablo, because the Holy Spirit will circumcise our heart. Ang ato lang buhaton is to obey, to submit to the Holy Spirit mga igsoon. Hallelujah. Hallelujah. No, nag din Pablo sa verse 10 and the scriptures agree for it is written there is no one who always does what is right. No, ngingon din mga igsoon, no? Move forward ta kay wala na kay time. Hallelujah. Dari no right. no? ha? na ta mga igsoon sa verse 21, no? Hallelujah. Bahin sa kaluwasan, no? Ang righteousness, ang pagkamatarong nato mga igsoon. Verse 21, but now independently of the law, the righteousness of God is tangible. So ang atong pagkamatarong igsoon dili kay nagbuhat ta og maayo, ang ato pagkamatarong igsoon dili kay nagsunod ta sa balaod, no? ang atong matarong igsoon diha lamang sa atong pagsalig ni Ginoong Hesus og ikaw tinud anay nga nagsalig nagtuo nidawat, ni dawat ni Ginoong Hesus sa kinabuhi as your Lord and Savior mo resulta gina sa kabaguhan uhan sa imong kinabuhi dili tungod kay maayo ka nga tawo dili tungod kay banggiitan ka nga tawo religioso ka matinabangon ka haleluya mo ana nga righteous ka no ang imong pagka righteous pinaagi lamang sa imong pagtuo diha kang ginong But now independently of the law, the righteousness of God is tangible and brought to light through Jesus, the anointed one. This is the righteousness that the scriptures prophesied would come, no? It is God's righteousness made visible through the faithfulness of Jesus Christ. Tungod lang diha sa atong pagsalig, pagdawat kang ginong sa atong kinabuhi, why tungod kay siya lamang ang righteous. No one is righteous, no? We all fall short of the glory of God, no? Nahilayo ta sa presensya ni Lord og nanginang na ta sa himaya sa Ginoo mga igsoon, no? Og si Ginoo Jesus lang igsoon maoy righteous mga igsoon before the eyes of the Father. Hallelujah. Nagayon din mga igsoon, it is God's righteousness made visible through the faithfulness of Jesus Christ and now all who believe in him received the gift ang tanan nga nitoo kaniya haleluya na i'm reading mga exon diya sa um haleluya sa verse 22 no it is god's righteousness made visible through the faithfulness of jesus christ and now all who believe in him receive that gift ang tanan nga nidawat kaniya igsuon haleluya haleluya nakadawat sa maong regalo For there is really no difference between us, for all have sinned and are in need of the glory of God. Buna akong isulti kayo ng Ikson, nga kita tanan, nakasala, gita, og nahilayo, say maya sa Dios. I would like mga Ikson to welcome, hallelujah, uh, Bishop John Dagante, Ikson, atong usa sa mga bishop diri sa kagendoro de Banggitan. Hallelujah, nga propeta sa Gino. Hallelujah, Ninyo Jasper Johnson, good morning and welcome and congratulations sa inyo ang uh, nga kasal. Praise the Lord, hallelujah, mga Ikson, padayon ko. No? Yet through His powerful declaration of acquittal, God freely gives away His righteousness, His gift of love and favor now cascades over us all because Jesus, the Anointed One, has liberated us from the guilt and punishment and power of sin. It is only through the Lord Jesus Christ, hallelujah, nga matagaan kagawasan gikan sa tanang mga guilt, no? Kung kita makasalata, adunay guilt igsoon sa atong kasing-kasing. No, ingon nila nga, kanang guilt, mawala rin na as time passes by. No, kanang guilt, mga iso, magpabilin nga na mong kasing-kasing. Apan, may mo na nga, na ng mong kasing-kasing iso on, ka pakasala, pakasala, pakasala. Pero kanang guilt, apagyapon nga na sa mga kasing-kasing. One time, one moment, paabot na nga, nga tawagan na nga kanang Hallelujah, nga kanang i-convict ka sa guilt, mga ikso, But it is only through the Lord Jesus Christ, hallelujah, nga maling nga maset free ta gikan sa guilt, gikan sa punishment o gikan sa gahom sa sala. Pinaagi kang ginong isos, mga igsoon, aduna kay freedom batok sa sala. Bingon ka mga igsoon nga pastor gabi maglisod juga og likay ani nga nga sala ningon sa si ginong isos mga igsoon. Hallelujah. Come to me all of you who are weary and heavy laden and I will give you rest. No? Pinaagi lamang sa atong pagsalig, pagduol nga nakang ginong isos, mga igsoon kita malingkawas diya sa sa sala. Verse 25, Jesus God-given destiny was to be the sacrifice to take away our sins. No? halos siya ang sakripisyo sa langit ng amahan mga ison, para makuha ang ato mga sala. Tungod kay ang God is a righteous God but God is also is a just God. Diyas sa ginoong mga ikson at justice. Kinahanglang tanang sala mabayaran No? Dili mapasaylo ang imong sala kung walay bayad o ang bayad ni Ana imong sala igsoon mao si Ginoong Hesus sa iyang pagpalansang dito sa cross always remember this every time nga nagpakasala ka gibayran ka ni ginusos, kana nga sala adunay bayad kung ikaw nidawat, ni dawat ni Ginoo sa imong kinabuhi as Lord and Savior matag pagsala nimo adunay bayad kana gibayran ni ngadto sa cross mga igsoon hallelujah dili baka anak mga igsoon ma down ang imong heart ha Dili ba ka mo humble down ana before kang Jesus Christ? Lord, salamat kay Lord nga imong gibayran ang akong mga sala. Salamat kay Ginoo sa si imong pagkamaayo sa akong kinabuhi nga imong gibayran ang akong mga sala. Jesus God given destiny was to be the sacrifice to take away our sins, no? The the the, the moment igsuon nga ma-realize nimo nga imong gibay gibayra ni ginuso sa imong mga sala bisan dili ka angayan mga igsuon haleluya sa maong bayad igsuon it will melt down your heart it will humble down your heart and it will lead you to repentance igsuon haleluya ingon dimay usang Jesus God given destiny was to be the sacrifice to take away sins and now he is our mercy seat because of his death on the cross we come to him for mercy for God has made a provision for us to be forgiven by faith in the, in the sacred blood of Jesus. So pinaagi sa dugo nga giula ni Ginusos dadto sa cross mga igsoon, ikaw nahugasan na sa imong mga sala, no? Listen to this, no? We come to him for mercy for God has made a provision for us to be forgiven by faith in the sacred blood of Jesus. Ikaw naka-pasaylo, pinaagi sa imong pagsalig nga kang Ginoong Isos mga igsoon by the sacred blood of Jesus Christ. This is the perfect demonstration of God's justice because until now he had been so patient holding back his justice out of his tolerance for us so he covered over the sins of those who lived prior to Jesus sacrifice and when the season of tolerance came to an end there was only one possible way for God to give away his righteousness and still be true to both his justice and his mercy to offer up His own Son. So now, because we stand on the faithfulness of Jesus, God declares us righteous in His eyes. Kung imong gidawat si Ginusos, imong kinabuhi as your Lord and Savior, no, ni humble down ka at tubangan ni Ginusos ka ikaw, imong gidawat nga si Ginusos, nagbayad si imong sala nga, nga sa cross, na humble down ka, nagrepent, nagrepent ka mga igsoon. Hallelujah. Gihimo ka nga righteous sa Ginoo. Dili tungod kay matarong ka, dili kay maayo ka, dili kay buutan ka, dili kay relihiyoso ka tungod sa gibuhat ni isos. Hesus ngadto sa cross mga igsoon. You are being made righteous by God because of the righteousness of the Lord Jesus Christ. Listen to this in verse 24, 27. Where then is the room for boasting? Wala tay angay ipasigarbo mga ison. Dili jud ka makaingon nga ah maayo kaing tao ko, buutan kay ah, ko, powerful kay ako ministry. No, no, no. It is only by the work of the Lord Jesus Christ. Ha? we stand on the work of the Lord Jesus Christ dito sa cross, mga ikso. Hallelujah. Do our works bring God's acceptance? Not at all. No? Bisang pag-unsa pa, kamaayo, ayo kabuutan, reliyoso, ka buutan, gibuhat mga ekson No? Dili na magkapahimok kan mga righteous. Why? Kung tungod kay kitang tanan, nakasala at tubangan ni Lord. We can only become righteous if we totally, no? kinasingkasing that we put our faith in the Lord Jesus Christ. Tungod kay sige ng suslang, ang righteous. No? O kung atong gibutang, atong faith na nakanggilong Jesus mga ekson Hallelujah, we are considered righteous in the sight of God. No, no, Where, there, where then is the room for boasting? Do our works bring God's acceptance? Not at all. It was not our works of keeping the law, but our faith in His finished work that makes us right with God. So, our conclusion is this God's wonderful declaration that we are righteous in His eyes can only come when we put our faith in Christ and not in keeping the law. No. ang atong pagkamatarong igsoon. Hallelujah. Na sa atong pagsalig nganha kang Ginoong Hesus. No? Verse 30, since there is only one God, he will treat us all the same. He eliminates our guilt and make us right with him by faith no matter who we are. No, simple kay mga igsoon. No? Gipasayon sa Ginoo -oh, nga mahimotang matarong atubangan at sa iyang presensya. Gipasayon sa Ginoo aron mapasaylo ta sa atong mga sala. Gipasayon sa Ginoo aron frita free from guilt. Gipasayon sa Ginoo aron maset free from the power of sin. Gipasayon sa Ginoo para kanato. Pero gipalisod sa Ginoo para kang Ginoo ng Hesus mga Sayon para kanato, pero lisod para kang Ginoo ng Hesus mga iso Remember, unsay ampo ni Ginusos dito sa Gethsemane before siya gidakop igsoon. When he prayed, ha? Uh, ang iyang sweat na himong susama sa dugo because of the pain, the agony na iyang nasinati igsoon dito sa Gethsemane. He knows nga grabe yung kasakit ang iyang mahiaguman. And he even prayed, Father, if it is possible, let this cup Pass away from me, but not my will, but your will be done. Sayon na kay Sabtang Ikson. sa, sa ginoo ang atong kaluwasan. Gipas sa'yo sa ginoo to set us free from the power of sin. Gipas sa'yo sa ginoo to set us from our guilt. Pero, lisod nga na kang ginong Isus. Tungod kay siya ang nagbayad sa tanan. iksoon. siya ang nagbayad sa tanan ni mong sala isoon. Dili ba na enough isoon? Na atong dawaton si Ginuso sa atong kinabuhi, sa kinasing kasay. Isn't it enough? Nga mo humble down ta, di akang ginong isos isoon. Mingunta, Lord, dili ko ni mo ang ngayon. Pasay, Lord dili ko angayan ang Lord nga mo suffer ka para sa ako but Lord salamat sa imong gugma ang ari grabe Lord ang imong gugma sa akong kinabuhi dili ko angayan ang Lord sa imong pagsakripisyo para kan But salamat, Lord, that you endured The sacrifice, even to the point of death, for my sake, for my sake, for my sake. So, kung unsa'y gibuhat na ginusus dito sa cross, it should melt down our heart unto repentance. Ang tinuod na nidawat ng ginusus, sa iyang kasing-kasing isip ginoo ug manluluwas maotong tinud anay nga ni humble down diha kang Ginoong Hesus tinud anay nga nagrepent nga na kang Ginoong Hesus ikso kay e ta kung wala ang sakripisyo ni ginong Hesus sa atong kinabuhi ningon siya ikso apart from me you can do nothing that's why mga ikson dili ego ayaw gud bayare ayaw sukli ang pagkamaayos sa Ginoo sa pagdinaotan do not repay the goodness of god with evil because i'm telling you igsuon bisan pag atong tibuok kinabuhi mga lagad ta sa Ginoo mga iso mga lagad ta kang Ginoong Hesus bisan pag haleluya tibuok na kinabuhi. Lord, gamit ako. Lord, mo ko. I will do akong buhaton. Kung unsa imo gisangon nga rin ka na ako, mga isoan di pagigihapon tama ka sa gibuhat na ginusos sa atong kinabuhi. So, ay pray in the name of Jesus. Nga karong kabuntagon, imong masinati ang pagkamaayos sa ginoo nga na sa imong kinabuhi. So, imong masinati kung sa gibuhat ni Lord nga sa cross. The love of God will envelop your heart right now. That will melt you down To come into repentance and truly accept the Lord Jesus Christ as your Lord and Savior and made a decision to turn away from sin and to, to turn to God and to serve Him with all your heart for the rest of your life. May the Lord bless you and protect you. May the Lord smile on you and be gracious to you. May the Lord lift up his countenance upon you and give you his peace. God bless you, xon Hallelujah tomorrow. Aduna duha a service. alas 8 paingon sa alas 10 o 11:30 paingon sa ala ona all the services are live stream mga igsuon dire sa breakfast page dagang salamat and may the lord continue to bless you protect you i speak in the name of jesus hallelujah by the blood of jesus that was shed on the cross na nasay mo kinabuhi, buhi on, i cancel every work of the enemy i cancel spirit of fear i cancel spirit of worries in jesus name be set free in jesus name